Salamat igsoon sa imong pag-click ani nga video. Sambingay sa Kristohanon. Welcome sa ato nga channel. O kung nangita ka og mga parables o storyang Bisaya, kini atong channel puno kini og mga parables o sambingay nga adunay mga moral lesson nga makuha nato, and especially sa atong pag-alagad sa Ginoo. Gamit kay ni atong mga storya, daghan jud kay kang makatunan ani with supporting verses. So kini atong istorya karon alang kini sa mga Kristohanon. Kita nga mga Kristohanon usahay nakagit aning kinaiya nga kusog kayo tang makakita sa sayop sa uban, unya sa atong kaugalingon wala nato nakita na atong kaugalingon sayop. So natay istorya ana igsoon, kaning istorya karon hopefully nga matapos nimo ni aron nga ma-share po nato ni sa atong kaubanang Kristohanon o kauban ba nato sa simbahan. Kay para masabtan nimo ina nang senaryo sa atong istorya. Dunay managtiayon nga katong ilang balay, nindot ka ilang balay igsoon kay glass ba ang ilang bintana. So makita ra nila ang tinaw, makita ra nilang tinaw diya sa gawas. So daghan silang silingan. Unya tunga-tunga sa ilang balay o sa ilang silingan adunay bomba ba, adunay puso. So daghan kayong manglaba. Unya katong mga manlabahay diha ra pud sila manghalay. Diha ra pud gibutangan ra niya mga alambre o pisi kay dira ra sila manghalay. So usa ka buntag ni ana kining managtiayon nga nagatan-aw sa bintana samtang nangapi sila, kining asawa miyon sa bana nga dong kabantay ka ba anang mga nang laba diha, tan-awa pag unang ilang linabhan, di ba bali lang hugawa unsa wala siguro sila sabon kay grabe raman kahugaw ang ilahang linabhan. So nakita tod sa bana nga bitaw day hugaw gyud ang ilang mga linabhan. Unsa ka siguro ano ko kita sa kahugaw murang nahalay ra. Sumuto pagkaugma nag-observe sila, pagkaugma kay kada adlaw na amang gyud laba kay daghan kay silang silingan. So pagkaugma lain na pong silingan ang nanglaba. Samtang nanghalay ang maong nanglaba, ni question na pud ang asawa insa dong. Gahapon nakita nato nga hugaw tong linaban sa nanghalay gahapon. Ya kani lain na mo puniron nga nanglaba nga atong silingan. Sa gihapon hugaw ra gihapon ang ilang linaban. Sa to pa dili lang dayto gahapon ang hugaw og linabhan, hasta pa di ining karon. So unsa guni sila wala mo gamit og sabon or kanang gadali ra gyud sila muna nga hugaw ra gyapon kay gadali sila sa ilang paglaba. So pagtan-aw sa bana ikaduhang adlaw to siya, yun ang bana nga bita no, hugaw ra man gyapon. Pag ikatulong adlaw igsuon mao ra gyapon, lain na po ng laba, nakita gyapon nila nga hugaw lang gyapon. So burag nakapamalandong sila ba, wa ba kaha ning mga nang laba unsa kay ilang una-una nga nung hugaw ra man gyud ang ilang linabhan kay mao man gyud nakita nila sa ilang bintana. Moto nga pagkaugma pag ikaupat nga adlaw ang bana nisayog mata ang bana. Unya pag mata niya nang limpyo siya sa iyang kwarto o nanarapo siya sa mga abog sa iyang bungbong, niapil niya trapo ang ilang bintana. Nya karon pag mata sa asawa kay tingkapi lagi kada buntag mga pisila, pag mata sa asawa pag tan-aw niya do na napuilaing ng laba. Unya paghalay nakaingon na ang asawa nga ay dong kaning manglabaha kaning silingan nato nga lain nga nang laba karon kani mo saktong manglabahay ingano pag kanindot sa iyang linaban no, wa gyud nakita nga buling, wa gyud mansa nga nakita. So unsa man tong tulo ka nang labahay sa mga nangagi nga wa man to sila pagtan-aw sa ilang mga gilabhan. So karon niingon ang bana nga day akong gisayuan og trapo nga atong bintana. So mao na nga ang nakita nimo wala nay buling. Kadto dayang nakita nato nga mga naay buling tungod ra dayto sa ato ang bintana nga wala katrapuhi. So mga igsoon, nahimo lang ang kadto dayang bintana nila mo hinungdan nga ang ilang silingan nga manglaba makita nila ang kahugaw. So ang tinuod dili tong linaban sa ilang silingan mo ihugaw kundili ang ila daing bintana. So dinira ta mo kutob sa mga istorya igsoon. Dako kay taglison nga makuha ni istorya. Nga usahay ang lesson nga number 1 tumakuha nini usahay
mas makita nato ang hugaw sa ubang tao kaysa ato ang kaugalingon, di ba? Mas dali kayo tang muhukom sa uban ug dali kitang makakita og sayop sa uban. Pero ang tinuo di ay naaday sa atong kaugalingon ang sayop, no? Kay hugaw ra day kaayo ang ato ang pananaw, atong mata, atong kasing-kasing, hugaw lang day kaayo. Muna nga inigtan-aw nato sa uban, mas dali nato makita nga saypan sila ug wala nato makita ang atoa nga bali na day ta kahugaw. Tan-awa sa maong sambingay, samtang gitrapuhan sa bana sayo sa kabuntagon, nakita sa asawa og tin-aw ug limpyo ang nang labang silingan nila. Pero sa dihang wala pa to trapuhi igsoon, grabe gyud ang kahugaw iyang nakita. Sa ato pa sa atong kinabuhi, ang laing lesson nga atong makuha nini nga dapat ang ato ang mga mata ug atong kasing-kasing dapat mahinluan kini. Dapat mahinluan kita sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios sama sa tubig. Munang magpahinlo kita sa pulong sa Dios, no? Kada adlaw manamin kita sa pulong sa Dios. Kay iyon ang Santiago chapter 1 verse 23 abo 25 nga ang pulong diya sa Dios na isama og samin. Ang tao daw nga igo rang mamati niya dili mo tuman sa iyang pulong, sama daw sa tao nga nanamin. So ang pulong ni Lord ipakasama og mirror. So every time nga mutan-aw tas mirror, atong makita ang atong kaugalingon, di ba? Inana pud ang pulong sa Dios. Every time nga mubasa tas pulong sa Dios, mabalandong tas pulong sa Dios, mamati tas nagwali, dapat ang atong kaugalingon may makita. Samtang nagbasa ta og nabiditi tas pulong sa Ginoo, dapat atong kaugalingon may makita diha ug dili ang ubang tao. Kay kasagaran man God sa atong kinabuhi, nagbasa tuod tag pulong sa Dios, namati ta og wali ug namalandong tas pulong sa Ginoo. Pero ang problema kay wala nato gi-apply sa atong kinabuhi ug nagbasa tag pulong sa Dios pero mas nagfocus ta sa mga sayop sa uban. Igsuon dili inana ang pagtawag sa atoa sa Ginoo. Wala ta tawga sa Ginoo aron nga mamantay ta sa mga sayop sa ubang tao. Wala ta tawga sa Ginoo aron mututok ta sa mga sayop o magpangbuhat sa ubang tao. Gitawag ta sa Ginoo aron mututok ta diha kang Ginoong Hesukristo. Matud pa sa Hebrewanon 12:2 nga itutok ta atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan og tighingpit sa atong pagtuo. So kay once manggod nga mututok ta sa tawo, dunay posibilidad nga ma-discourage ta, no? Adunay posibilidad nga sila mo'y mahimong hinungdan nga dili ta makapanayon. Kay kung imo ra yung pasagdaan ang atong tawhanon, mas dali gyud natong makita ang kadaghang sayop sa uban o dili nato makita ang atong kaugalingon. Manang nindot kayo nga magsigi gyud ta og kumalandong sa pulong sa Dios, magbasa ta sa pulong sa Dios. Kung naay nagwali ato ginang sabton ang mga nagwali sa pulong sa Dios, unya kung natay nakita nga buling sa atong kaugalingon, ato nang hinay-hinayan og kuha. Kay matud pa ni Jesus, lisod kayo nang manguhi tag puling sa uban nga mismo sa atong kaugalingong mata adunay truso, di ba? So mo nay kasagarang sakit gyud sa tawo nga mas dali niyang makita ang sayop sa uban ug dili niya makit-an ang dako niyang sayop sa iyang kaugalingon. Natanawa sa maong sambingay, di ba? Sa dihang gilimpyuhan, limpyo na pud ang iyang pagtan-aw sa hinalay sa iyang silingan. Hinana pud ang may tabo sa tuwa igsoon kung natagad nato ang atong kaugalingon nga sipyat ug sayop o mga buling nato og kahugaw ato kanang sa diyang nagbasa ta namin tas pulong sa Dios ug ato katong gikuhit kay kanang manamin ta atong sample manamin ta sa atong naong ato mong yung kuano kung natay buling, di ba? Inana pud ang pulong sa Dios. Kung nagbasa ta nakadungog ta og wali o nakakaton ta nagmedita ta sa iyang pulong, so pagtan-aw nato niya na kita mo'y ginalimpyuhan ana. So the moment nga everyday nagpamalandong ta sa iyang pulong, malimpyuhan ta sige. So ang ato pong pagtan-aw sa uban limpyo na pud, di ba? So naray sekreto igsuon nga dili ka magsigig tan-aw sa sayop sa uban. Tan-awa o pamalandungi ang pulong sa Dios. Kay kung pamalandungan mo ang pulong sa Dios, ikaw mo'y mahinlo niya na o hinlo usab ang iyong pagtanaw sa uban. So dinilang takutob kung na-bless ka nining mga istorya, paki-comment lang. Kung bago pa kanina channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para ma-update ka sa dagan pa natong mga sambingay. So kita-kita na punta sa next na po natong video. Glory to God, iyan tanong himaya. God bless.